The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers ni atong Balbido Evangelistic Ministry ug welcome kaninyong tanan. Ano sab kita sa lain usab nga pagtuon sa pulong sa Dios agi ug padayon kay gimanduan mangita sa Dios sa pagtuon siyang pulong adlaw-adlaw. Musa akong gipanginaot nga nakas mayong panglawas ug di ta maglangan kung ikaw sa ka magtutuo nasayod ka na kung sa imong buhaton aron ikaw maandam sa pagtuon sa pulong sa Dios. Panalang kanimo dili magtutuo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa sa wailangan modto dayon kita sa atong pagdupot sa atong tunanan nga giuluhan og how to be a winner in life. Unsaon man ang mananaog sa kinabuhi. Okay. Unas tanan, ang tanang tao buot nga mahimong mananaog sa kinabuhi, right? It is normal. Kung kana, why mulalis? Tingali, doon alay mga pipila nga, murag nawadaan sila sa paglaom sa kinabuhi, so di na sila maminaw nga, maingon sila nga, wala ko'y esperansa, wala ko'y paglaom, di ning kinabuhi di na ko mahimong mananaog, pildigyo ko. Now, anaara na niya, kaya naman siya kabubuton, nga hinatag sa Dios. Okay. Sa pagsugod na to, dining atong hilisgutan, kita gihatagan og pagpaklaro sa pulong sa Dios nga ana ay Dios, God exists. Mo padaya gayod ang Dios sa iyang kaugalingon. Ang Dios undanon. He sees to it nga masabtan siya sa Dios kung kinsa o unsa siya. Ang Dios na ay plano. Ug ikaw ra yun ang tumong sa maong plano. Ug mao ang sunod nga punto, mao nga ikaw kinahanglan nga maminaw unsay isulti sa Dios kanimo. Na akay responsibilidad sa pagpaminaw. Now, doon na may tulo ka kanang paagi sa pagsabot. Ang usa nini pagpangatarungan. Ang ikaduha, ang pagsabot ginamit ang atong mga kasangkapan ingon nga mga katawhan. Ang gitawag kini sa English og empiricism. Ang pagsabot mapinagi sa unsay atong madungog, makita, masimutan, matilawan, mahikapan, mo ni empiricism. Ay katulo nga paagi sa pagsabot, mao ang pagtuo. Now, kung naay tao nga maingog, adi man kumutuo nga naay Dios, pangutan adayon ng tawhana nga naman. Unsa may imong katarungan nga di ka man mutuo nga naay Dios. Okay, now, unas tanan, aron ato gining hinahinayan sa paghisgot, ang imong katungdanan mao ra gyud ang pagpaminaw sa
itudlo sa Dios. Bahin siya ang plano, pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Pinaagi by the power of the Holy Spirit. Di man nga ang plano sa Dios hingpit, perfect. Ang iyang plano sa imong kinabuhi, masabtan lamang kini diha sa iyang pulong, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. O kining matuod nga kaluwasan, kung maghisgo kita kaluwasan, kausara man ang matuod nga kaluwasan, pinaagi sa mayong balita sa kaluwasan nga gipadayang sa Dios sa iyang pulong. Tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Siya nga mutuo sa anak may kinabuhing dayon. Apat siya nga mosalikbuhay sa anak, dili makatilaw kinabuhi, ug kinabuhing dayon, hinunua ang kapungot sa Diyos magapabilin diha kaniya. Juan 3:36. Now, kung mag-isot kita og matuod nga kaluwasan, kini dili na mawagtang, dili makansilar, ug dili mausab. Cannot be lost, cannot be cancelled, or reversed. Now, ang plano sa Dios, nagasugod dito sa tiilan sa krus. Ang krus mao ang Yahweh, ngadto sa plano sa Dios bahig kaluwasan. Na, gisulti diya sa mga buhat 16:31, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Diya sa mga buhat 4:12, no other name that we must be saved. Only the Lord Jesus Christ is the Savior. Diya sa Juan 1:12, all who receive the Lord Jesus Christ become the sons of God. Now, nakahibanag ka ba nining pulong nga depravity? Ano sa may buta sabot nining depravity? Ang buti pa sabot ni mao ang pagkawa gyoy mahimos tao tungod sa iyang pagkapatay spiritual. The helplessness of man due to his being spiritually dead. Nganong spiritually dead man siya tungod kini sa original nga salang nabuhat sa atong unang ginikanan dito sa Harden sa Eden. Sa ilang pagsupil sa gimando sa Dios nga dili sila pagkaunon niya itong bungas kahoy sa pag-ila sa mayong sa dautan. Unya mi supak man sila. Kaya natintal man sila sa serpente nga gisudlan ni Satanas. O mao nga ang tanan nga duhig nga angin kitang tanang mga katawan umikan itong ilang nabuhat nga salang original. Mao na nga mo tunga na kining formula nga nag-ingon nga AOS plus OSN equals spiritual death. Unsa man Adam's original sin, ilang nabuhat nga sala, plus old sin nature, kinayang makasasala. Ang resulta, patay spiritual. So, okay. We learned all that diha sa pulong sa Dios, which is our textbook. Ang tanang mga kamaturan, anaa nato makatuni diha lamang sa Biblia. Ang Biblia contains God's Word. God's instruction manual alang sa tarang tao. Now, kini instruction manual, ibaw ka na nga atong ihatag nimo og ihimplo nga kung mopalit ka og appliance bisag unsa, TV baron, radio baron, cellphone baron unsa, kinahanglan mo basa ka sa instruction manual aron ka mo makapahimos niya ng maong imong napalit nga appliance, di ba? Unsa man imo pag-enjoy niya na kung di ka mo basa sa instruction manual. Na mo po na itong itandi sa imong kinabuhi.
Kung wa kay pagtuon sa pulong sa Dios, wa kay kamatuoran, mao na kagidlay mong kinabuhi. Mao na gihimo sa mga kabataan nga nagakaraw-karaw na lang imong kinabuhi. Di ba na ang Biblia ana diha ang instruction manual sa Dios. Besides, love letter ka na sa Dios, sulat sa gugma sa Dios alang sa tao. So, kinahanglan atong tibanan. Nagkaroon human sa pagkalaglag nilang adan ni iba, may dagsang na mga relihiyon. Ang tao buot ng mukamot sa Dios, pinagi siyang paagi, pinagi sa iyang paningkamot, mao na relihiyon. No, nibaw ka na kung sabot sa relihiyon. That is the worst thing that could happen to any human being. Ang ano man, ang relihiyon ko nagsugod ni sa pagtukod nitong tore ni Babel. Ang mga katawan nitong panahon, buot sila makakabot sa Diyos, pinagig. Pagtukod lagi niya itong mga tore, ano makaabot sila. Karong panahon na, labihas kadaghan na sa mga tore ni Babel. Buot pasabot mga relihiyon ni kalibutan na. Ibaw ka kung sa'y empasiya gyud sa relihiyon. What is the emphasis? Works. Good works. Mayong binuhatan. Human good works. Now, sabtani. When a person is in religion, kung siya sa religion, he is the most miserable person in the world. Ibaw nga no? Tungod kay diha sa relihiyon, ana ang mga kagubot, disorientation, confusion, pagka-miserable. Nauni ay prinsipyo nga akong niyatag nimo. Nag-ingon ang in English nga prinsipyo. Man can never please God through his own good works. Good works cannot save anybody. Besides, human good works stink. Baho. Okay? Alang sa Diyos, sila mga baho, hugaw nga trapo. Matun ba na si Isaias, Kapitulo 64, versikulo 6. Notiman ang pagkamatarong sa Diyos, hingpit, perfect. Mao na nga atong ibutang na to, plus R, ang iyang righteousness. Apan ang righteousness sa tao, minus R. Kaya di man siya kaabot sa pagkamatarong sa Diyos. Bes saon-saon. Man can never reach God's level of righteousness. Never. Now, ang kaluwasan, maghisgot ng kaluwasan, kini mo ay labing may nungdanon nga bahin for one to be in the plan of God. Kung buod kang masud sa plano sa Diyos. Ang plano sa Diyos nagsugod dito sa ilan sa krus. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ang krus mao ang Yahweh ngadto sa plano sa Diyos. Kung magisulti diyan sa 1 Pedro 2:24, sa in English ang umasahon, He Himself bore our sins in His own body on the cross, so that we might die to sin and live to righteousness. Sa dihang si Ginoong Kristo nagabitay dito sa cross, ilang gilansang, dili man ito yung aksidente. Basta kang uban, una-una nila, aksidente ito. No, it was not an accident. That was what saved mankind. Maukad to ang nakaluwas sa kaliwatan sa tao. Yes, Juan 1:12, all who receive the Lord Jesus Christ become the sons of God. Now, ang Diyos, balaan, holy, tungod sa iyang hingpit nga pagkamatarong o ang hingpit nga hostisya. Nabalik na kung taniya itong akong ipakuntanan ni mo kung sa ibang pasabot yun sa pulo nga depraved in English na.
kining depraved, mao gyud ang kahimtang sa tao tungod sa iyang pagkapatay spiritual. No na. Mao ni naka-depraved niya. Now, di ba itong formula? AOS plus OSN equals spiritual death. Now, okay, pangutana. Haiman ang utok sa tao. Now, where can we find man's soul? Asa man? Sa iya bang tiil, iya bang tiyan, unsa? Man's soul is in his brain. Siyang utok. Now, kini nga itong utok, ingon nga mga tao, dunay duha kini ka bahin. Ang wa nga bahin o ang tuo nga bahin. Now, in science, bahin sa siyensya, atong nakatunan, ang atong kanang pagsulti o ang atong pandihok, maapektahan kini kung unsay ana sa sulod sa atong utok. Basta, we learn that our speech and action are affected by what is inside our brain. Taga nga itong ehemplo, bino. Di ba dahil makaapektar na? See, wine. Now, bahin gyapon sa siyensya, ang wa nga bahin sa atong utok, na kini siya ay Xerox copy sa tuo nga utok. But not all of it, dili ang tanan. Now, mangutana ko nimo, is there any person who can design all this? Nakakabahin na kanang hibawaan nga tao nga maka-disenyo nining tanan? Nobody. Only God can design all this. Basta. Ang Diyos ra. Now, ang siyensya nakadiskubre nga ang konsyensya sa tao, ang iyang tanlag ba, norms and standards, ana sa iyang kalag. No. Na sa iyang kasing-kasing. Sa Grigong pulong, kardiya. Okay? No, di ba? Nakakunsay mga kinaiyas tao. Na siya self-consciousness, na siya mentality, na siya conscience, volition o emosyon. Kining self-consciousness, kini bang pagkasayod sa mong kaugalingon? Nasayod ka nga buhi ka, nga gwapo o gwapa ka, o gigutom ka, o malipayon ka. Self-consciousness. Ikaduha, ang imong pangunahuna, mentality. Ikatulo, ang imong tanlag, conscience. Ikaupat, ang imong volition, free will. Imong kabuuton ba? O ang ikalima, ang imong emosyon, ang imong pagbati. Now, kung bahin tag pagbati, nga naman na kanang katapusan naman is lista, diyas puro sa Diyos. You see, emotion is listed last. Nining 5 ka mga kinayas tao. Now, nga naman, tungod kay emosyon, way hunahuna. Dili makahunahuna. Okay? Sabot ka? Kaya nga itong emosyon, dunay duha ka butang dunay. Gitawag sa English, reflex. O ngayon kaluha, resultant. Resulta kini sa atong mga pagbati. Mubatid ng kalipay, mubatid ng kagutom, mubatid ng kasuko, mubatid ng paghigugma. Mao ni resultant. Okay? Now, ang Biblia, kung bahin na niining emosyon, nagahisgot ni o kanang mga partibas tao diya sa iyang sulod, internal organ ba? Ehemplo. O di ano, kinigol, internal organ, reunion. Ehemplo. Ang imong bowels, ang imong belly, ang imong kidney. Kining tanan na masimong tiyan. Diba? Okay.
Sa laing bahin, nganong mahinungdanon magyud ang kanang lukop sa atong hunahuna sa pulong sa Dios. Why is it important to saturate our mind with the Word of God, divine viewpoint? Ngano man, kaysa mga tawhanong pangunahuna, ngano man nga mahinungdanon, bililhon man ang paglukop sa atong hunahuna sa pulong sa Dios. Now, doon ay duha ka bahin sa atong emosyon, balik sa emosyon ha. Okay, maglukso-lukso tanis pag-isgot. There are two kinds of emotion. Bad emotion o good emotion. Kinigong emosyon, pagbati sa Bisaya, ang iyang function gyud, ang iyang papel ba, is to respond. It is a function response of the soul. Resulta kini kung unsa na sa iyang una-una. Ang emosyon, dili ni bahin sa atong spiritual pagkinabuhi. No, it's not part of the spiritual life. It has no validity, no value sa atong spiritual pagkinabuhi. Di man na, karon pati ang ikakadungong yan, pa niyan eh. Mao ni atong nakubkub gyud, tingkay sa ibot pulong sa Dios. Now, di man din yung prinsipyo ang ihatag nimo. Dili ta espirituhanon tungod kay mibati ta mag-espirituhanon. No. We are not spiritual because we feel spiritual. Now, ang atong kalag, di man gigwardyahan sa atong kabubuton. Our soul is being guarded by our volition. Now, kung kita ubos sa pagdumala sa atong kinayang magkasasala, dili na tayo spiritual. We are no longer spiritual kung ang nagadumala sa atong kinabuhi mo ang atong kinayang magkasasala. Ang emosyon tuod is only one of the results of man's mental status. Now, ang ikaduhang katarungan nga ang tao depraved, ito akong iingon ni mo kaganiha, ngano siyang depraved yun? Tungod kini siya iyang kinayang magsasala, nga maong tinubdan sa mga tentasyon, sa pagsupak batok sa Diyos. The old sin nature is the source of temptation to disobey God. Kaya grabe ang atong kahimtang iyon ng mga tao. Diya sa Roma 7:18 ang sigisulti. For I know nothing good is in me. Nothing good. Kaya nga naman, kitang tanang mga tao, mga makasasala. Tungod niya ito sa original na sala ni Adan. Nga may kuyanap sa tanang katawan. Ang sabi gisulti diya sa Roma 5:12. Wherefore, as by one man, sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Na, mo nang espiritual ang kamantayon sa tao. No one can purchase our spiritual death condition. Kinsa raman. Ibaw kang kinsa. Si Ginoong Jesucristo ra ang makalukat niining atong pagkamatay ng espirituhanon nga kondisyon. Ayaw nagkalimti itong formula. AOS plus OSN equals spiritual death. Sa lang original ni Adan, dugangan pagyos kinayang magkasala, resulta, espirituhanong kamatayon. Now, sometimes, kining spiritual death is called darkness. So, muna, tanang tao, nga mahimugso ni kalibutan na, is in darkness. So, ayaw na nakalimti itong formula. Unsaon pagkaluwa sa tao? Dili ang pagbuhat ng mga maayong binuhatan.
because good works can be done by unbelievers. Kasabot ka? Ang pagbuhat ng mga maayong binuhatan, mabuhat mo na mga di magtotoo, apan di lang sila luwas. You see, nakita ni mo? Dili ni mo ipaagi nga ikaw maluwas. It is believing, putting your faith on the Lord Jesus Christ. Nakita ni mo na, mauna ang iawi sa kaluwasan, dili ang imong pagbuhat ng mga maayong binuhatan. Kaya ka na, resulta ra kung ikaw tinuray nga mituo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong maluluwas. Samta ang Episo 2:8-9. For we have been saved by grace through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest anyone should boast. Pagkaklaro niya na. Now, timan itong plano sa Diyos nga, gihulagway ni ining musunod. I don't know, nakadungog na ba ka ni ini? Mao ni description sa plano sa Diyos. Ang gustong butang nga buhaton sa sayop nga paagi, sayop. Ang sayop nga butang buhaton sa hustong paagi, sayop. Ang hustong, sayop nga butang buhaton sa sayop nga paagi, labi ng sayop. Ang husturang butang buhaton sa hustong paagi mo, ray husto. Mao na ang plano sa Diyos. Besides, ang plano sa Diyos is what? A problem identifier. Pag-ila. Problem anticipator. Muuna. Problem preventor. Makapugong. Problem solver. Makasulbad sa mga suliran. Now, din niya itong ipadayon ni Ugma. Ayong sipyat sa pagsunod nining atong pagtuon nining bahina nga how to be a winner in life. Kung buod yung kang mahimong mananaog na mo ni grasya kining paagi sa paghisgot nining mga butanga. Magampo ta. Amahan na mong langit noon. Salamat nining grasya. Bani kami sa among pagbugbuwag ni adlaw ipagamit ka na mo ning mga butanga among nakatunan sa among kinabuhi. Salamat ning among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagmalig din ano kami makapadayon. Iining among adlaw-adlaw nga pagtuon sa among pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.